diri sa kanang bukid. Nindot kayo diri yung lugar kay kuya mo si Princess Me. Kuya na mo si Brother June. Sister Princess Me. So naami diri sa kanang yuta nga kanang green color niya murag nami kay green kay kinabuhi diri. So nindot kuyog ta mga mari mga pare. So kung sa mga OFW nga mingo sila nga bukid o sa probinsya nila. So hinaot mo kaulay mo sa Pilipinas pohon nya makaduwa po mo sa iyong probinsya ka mga talamnan ninyo sa barang pamayan ninyo. So mali palibot rin mga mari mga pare. Alright, mara siya. So nindot kay magdagandagan ka sa basakan na. Magamping lang ka di ka kapitan sa limatok. Nindot kay dako kay hawan, di ba? Green kayo, di ba? Imong parit diri green na, di ka makitaan. So ito yung mga mari mga pare asa mo ta malakaw. Dito ta asan ta? Asa maglibog ko asa. Dirita. Sige. So diri na mga mari mga pare. So kanang nasa tunga gaduli to pa ba mo na liyon. Ano siya ang Mother Lily Mother Lily mga kwan. Nya na mo looks alike kadi looks alike. Pare ni lugar ha mari di ka kinalag kirkon. So mali lapo kay diri ron niya ang nindot rin mo puyo mga mari mga pare labi na foreigner mo kuyo ganing gunitan ako foreigner man diri nga lugar mga mari diri lugar ha nga di na ka kinag-aircon ya laban diri makaluhaan ya diri lugar ha mga mari wa gyud kay dako kan bill diri nya ibang baba dili sa usapungan magdila ka magsaba-saba pag di ka buyagan mao gyud mga mari mga pare hinay ha Ini mah mas lad yung naong. Ay sa kapurihan ko na mari-mari kan? Mga mari mga pare. Perte kapag tugnawa diri murag United States. Mo ni lugar nga pirmi so limba di mo mata. Hinga sama. So diri sa bukid mga mari mga pare muwar ka kamungkay. Kana mga utanon. So kuwang nimo kana nang bisag asinan ra nimo lami na mo na. So amay magtula ka og bato. Tangar nimo sarap-sarap. Amay problema diri mo kuan kay. Presko manghangin diri mga mari mga pare. So diri mo sa una ang sili to no? Sili. So nindot kayo, nindot. Nangapon tiyo. Hapon boss. So mga mari mga pare magtunga-tunga lang dito sa palibutan. Natuyok na. So nindot kay green kayo? Green kayo pero kini blue kayo ko na blandig mo. Laban sulirat kayo mata dito. So mga mari mga pare, mo ni siyang yapoy balay sa una. Diri mo ni siyang abuhan so nindot kayo magkanang hindi kay kagana wala kay gasto kay baka nang way gasto bitaw wala kay kuan gamiton kini lang kahoy sugod mo. Sigado kayo. Kumotag ka kay sugno di buhok ito. Ana. Sigado kasi mo kay ka. Lapo mo sa kuan. Lapo mo sa isa. Trapoy. Tama ginuam ko. Ano mga mari mga pare dire kani sibig iskatan maghuwat gid siya dihukan. Di mo siya minuto walay. Bansay kum ka. Ano ba kaya ni kaon ra mo pirmi gid magaway sa kusina. Sus. Na mamata ra ti kaon. May hiluan. Duli ko na kalayo kaya sa sinana. Na din kalayo. Ako na gigukod. Dakpon din kalayo, dakpon din mong buhok. Mayakap ng kalayo si mga kay, naroon namang makita. So, nabaguan siya no, na foreigner no? Nanat na diri. Hinani no nga foreigner bisayag na ako. Ako na doon kasi kanina kuya kay pagtayog na ko mura mag-init ako kung tigkogo. Nalimot na kayo kung gibutangan di ko ni gas tuwag ngipin. Matay ako puto magputuon kay ko. Kanang foreigner ko lang ganun sa namayang sa buang kay abot din wala English. Sabot din duwa ko mag-English. English ko no? English. Mga pare, sumao ni siya ang balay na gipuy-an sa una. Kini, matulog mi diri mga tulog ro mi, ana mga tulog mi kabuok. So nindot kay mga kaagi diri balay kay nga tugnaw kay panahon diri sa una. So kasi tugnaw kay sa una, pirmi ni limbad ang mata diri. Wala, sa una panahon wala ka man ka. Pero nito gagahi, nyawa man ka. Wa kasi mo ka bungbong ra. Murabon kini balay. Murabon mala siya mga pare ng balay. Nindot nga balay. Nindot siya na balay diri. Nanay manok puna daan. Nindot kayo ba? Huwag lang kapayas. Okay, kayo man sa gamay po ko aning balaya nanan ni. Wala pa jud balay sa una kung may avocado. So mara siya nindot kay diri, nindot kay lugraha diri. Sa mga OFW diri kay salamat. Salamat kayo sa mga OFW nga nagyanto ni video aron maayo yung apog. Ay kasi hinaya. Salamat kay sa mga OFW nga sa kanang mo. Amping ka sa bawas. Okay ni JJ nagyanto ni video aron magamping taw kanunay sa magbansa.
Shout out ko sa mga Bisaya sa tibuok kalibutan og ayaw kalimot sa pag-like sa MP Girl og i-subscribe po ni sa Impiglar kay mo ra og kita Vic kalipay. Sukatan. So mao to ha. Dili na mikutok.